di sa una og maidol gani, maidol man ito. Sakit kayo. Uday, ingon na ko sa iyo gipagpaburos og sayo kay mo kanang imong puson ngay nga kasakit. Ang kumanganak ka grabe ka sakit. Ayog man niyo og sayo kay sakit-sakit man kasi mo puson. Kung katawan ka kaliya o. Murag na yung magawas na ko. Bugat yung bisong lo. Bugat yung bisong. Walang kamot na Mura, di ka kasabot no, yung bugat yung bisong nga. Mura ka kalibangon. Ikaw, Julian, nakatry ka, Julian? Wala man ko gidugo. Di ba, ayaw pa rin ka ginugo? Ayaw pa rin ka dalaga di eh? Pero kasakit kaya pa na kong puson. Sahay. Pero dili, gid nga sakit kayo. Na, ang kuan layagon ka ay ganang sinuriya, sakit kaya nga tanan. Mogan. Wala na magani bakuyapan. Mo gani pag-inom ka bakuyapan gagid sa kasakit. Makuyapan man gani ko sa kasakit. Lagi katawaan ka. Dai princess wag ko ikatabang anak dai, aron sayod ka dai. Pag inom ra sa tambal. Lagi Pag abot ato pag inom tambal. Dahil narang tubig oh. Katawan mo ate be? Be, katawan mo ate? Ha, katawan mo ate pag inom og tambal kasabot ka? Pag abot ato aron mawala na kay di na ka mo inom og tambal. Alam na eh. Gamay man kaayo na princess pag Dami. Dami. Kung siya masiguro ka, di kung di ka mo inom di paantusan na taman sa mawala. Isa ka sa adlaw na magparahab diha. Luya ni Maday ay. Di good masabtan, friends. Kaya na, friends. Ang tuso na lang sa padulong pabitay mong medicine. Sakit na